Maayong buntag mga kaina, welcome to our channel to said Midwife. Karong adlaw atong paghisgutan karon ang bahin sa family planning methods. Ang family planning methods kay naa siya tulo ka bahin. Primero, mao kini ang fertility awareness method. Ikaduha, kini ang ginatawag na artificial methods. Ug ikatulo, ang ginatawag nato na permanent family planning methods. Under sa fertility awareness method, primero na kini siya na ginatawag nato na mucus method. So sa mucus method, ang usa ka babae makabalo sa iyang fertile o infertile days niya. Pamaagi gikan sa iyahang cervical mucus. So by recording ang mga changes ni ani sa iyang mucus. So na ako ipakita sa inyo na sample lang ni siya kani chart niya. Chart. So na i-chart mag-start ni siya og lista para iyahang mahibaw-an ang mga changes, mga panghitabo sa changes sa iyang mucus, no? Mag-start kini siya, maglista ka day 1 ngadto sa pagsugod sa imong regla. So maghimo ka og kanang legend niya kung unsa ang imong simbolo sa pagsulat nimo sa regla. Kunyari, letter R. So R is for regla. So day 1, for example, November 1. November 1 is regla. Regla ka. So imo isulat diha kay nakita man nimo ng regla ka, isulat nimo is letter R, regla. Kung sa man imo nakita, syempre nakita nimo dugo, di ba? So isulat na lang nimo dugo. No? So inana na siya. Until such a time na mapuno na nimo siya in every day para mahibaw-an nimo ang mga changes sa imuhang mucus. Okay. Mao lang siya, no? And then ikaduha, ang ginatawag nato og kanang basal body temperature. So ang basal body temperature maora na siya gihapon. I-check sa usa ka babae ang iyang temperatura. So i-observe niya ang iyang during fertile days o infertile days. So infertile o infertile days niya, so mogamit siya og thermometer. So, kani siya na thermometer. Ay, ini siya na thermometer. Ini siya tong thermometer na thermometer ni para magamit, para ma-check ang temperature sa babae. Early morning pa lang daan, wala pa extra movement. Ang usa ka babae, mag-check na siya sa iyang temp. Then, ang katulo ginatawag nato na semptothermal method. So ang semptothermal method is combination siya katong cervical mucus method plus the basal body temperature method. So combine to siyang duha, o na siya ang ginatawag na semptothermal. At the same time, ang babae mag-check sa iyang mucus method at sa iyang mucus plus mo-check with siya sa iyang temperature. So mo na siya combine within the two. Mao kini siya ang standard days method, no? So dili ni siya ingon na ni clays, no? O po kayo bagay kay ni clays, no? Dinaana. Ani yung gamit ra ka ani nga gamhana na ka ika di nakabuntis dili ha. Dili ni siya suoton. So ang paagi ani inaani ni siya. Kani siyang red, pasabot, regla, no? Regla ni siya dili na side, then kani puti, mao ni siya ang fertile days, then kini, padulong na po ni siya, mga safe days ni mo, padulong na po ni siya na magregla na po kaubalik, no? So, na siya ring, ang kaning ring, mag-start ka, syempre, dili na siya mag-start sa regla, no? So, para dili mo maglibo, guys, nani siya ka ng, diba? Ang shape niya sa bead, diba, na gamay.
padulong diri. So pag dili mo malibog, mag-start yun mo ana nganhi padulong adto, no? So in every day imo yun na siyang tarog i-change nimo in every day. Pero kinahanglan ikaw yun mismo. Kaning sa white fertile days ni pasabot mabuntis ka kining panahon na, no? So kung dili ka gusto mabuntis pag naabot na di ang ring, syempre walay pakigilawas na mahitabo. So kamo jud ang dapat mo keep ani, no? Kamo jud mismo. Ayaw ni siya ipapataka-pataka lang kay magbinuang ihuslo-uslo na dito, i-transfer na nila. So nalimog na kag-asa ko niya, abini mo safe ka niya, napadulong daay ka dito sa kuan fertile days dito imuhang ang bid nimo. So nabuntis na ka. So ang LAM pasabot ana lactational amenorrhea. Lactation pasabot nagpadede ang usa ka mama. Amenorrhea pasabot ang amenorrhea wala giregla ang usa ka babae. So mo na siya tawag og lactational amenorrhea. Pasabot dili mabuntis ang usa ka babae basta nagpadede siya na insakto pagpadede, full breastfeed o wala siya ginaregla. Adto na pud ta karon bahin sa artificial methods. Artificial methods kay daghan na siya nga klase. So karon mag-start ta within sa pills. So pills, ano siya? Pills. So kita naman siguro mo no sa itsura sa pills. Pills. So mo siya ang 28-day pills, no? So kani siya diri na yung mga hormone, kani siya hormones man ni siya, tapos kani di sa baba vitamins na siya ngayon, no? 28 days. So daghan ni siya og klase ng mga pill. Tapos tayo ginatawag na micropill. And then naapod tayo pills na para lang sa pwede sa magpadede, no? So kato na nga mga breastfeed mothers, naapod tayo available na pills ato. So mo ni siya may siyang tsura na niya. Plus ganito din siya. Depo-provera, so isa rin siya ka injectable, no? So siya ka injectable. Mulas ni siya o 90 days na epektibo na dili mabuntis ang usa ka babae. Kung naapod tayo ginatawag na IUD. So IUD pasabot intrauterine device, no? So namuana nung client ba na, ma'am, kana tanan ang itaod. O dili siya kani tibuo kani ang itaod. Ang IUD gamay ra kayo na. So, ang kadako sa IUD is maoragin siya, no? So, kini ginatawag ni na TCU 380A. So, kaning sa side niya, copper na siya. So, mo ni siya ginatawag na T kay T ang forma, no? So, kanin siya, mo ni siya yung string. Pagkahuman, sa una manggod, napunay, sa una pa may bilang IUD nung, so, kini ang dating IUD.
So ginatawag siya o S. Mao ni siya ang S type. So gi-improve siya. Wala na nino, wala na ni karon. So mao na lang ni siya ang copper T. So ang IUD mulas na siya nga nasa mattress 10 to 12 years. Basta naakay regular na pa-check up. Ug karon atong introduce sa inyo ang ni siya ang condom. So, kini ginagamit ni siya sa mga lalaki. Pero kabalo pa mo na naapod para sa babae ang ginatawag na female condom. So, inani siya ang dagway niya. Ug naapod tayo ginatawag na sampun. No? Kita mo sa itsura ni. So, ni siya, mao ni siya ang sampung. Dili ni siya ginasubo ha. Wala ni gina intake na pareha sama sa pill. So, kaning sampung, dito ni siya ipasok sa puwerta sa babae before makipaghilawas or sexual contact, no? Ano siya? Suksok na siya ngadto. So, ang uban pong mga pamaagi sama sa naapoy cervical cup or spermicide. So, ang ihang itsuraan na naara po na sa inani, no? Kung naabot tayo ginatawag na patch, no? Patch. Mao siya ang patch. Ang patch, para na amoy idea, mura ni siya o katong forma sa salimpas, no? Idikit ra na siya. Idikit ra ni sa naalay parte sa lawas sa usa ka babae kung asa siya idikit, no? So, diha ra. Mura na siya mga parte sa lawas na dapat idikit. So, kini siya naadiri sa cartoon. Good for 1 month lang po na siya na gamiton. So, pag magdikit ka ani in every week, good for 1 week siya, remove, then change na po ka for another week na sa. No? O naapod tayo, ginatawag na ito karon na uso kaayo sab siya ang implant, no? Or implanton. So, kini. Dili po na siya tibuok, pinataod ha. So, naara na siya diha. Kung maklaro ninyo, sa sulod. Nasa sulod dira, no? So, ginataod ni siya, darira na siya. Somewhere diri, no? So, muuto siya tanan ang mga klase-klaseng artificial family planning methods. Pero prior mo anak mo choose, ug kanang sa inyong magustuhan ng mga method, kinihanglan mubisita sa amo sa atong mga obigay ni doctors or sa atong mga private midwife clinics or sa atong mga health centers na doon. Kinahanglan mangusulta sa amo bago mo mahatagan ana. Kay kinahanglan po ninyo na check up po sa amo, physical check up, no? Bago mo mahatagan kay dili man na pwede ng para sa uban ng mga nanay na moadtura ngadto sa butika, no? Moadtura sila sa butika kay mopalit dayon sila og pills. Kay nakatungog sila silang amiga na kini akong gigamit na brand. Unya, kung dili ang sasilingan maupod to ang gigamit na brand, so nakauyon sila okay ra. So dili na inana ha, kay kung naabiya mo bation no, ang inyo biya dayong pasangilan no, kay ang pills, no?
So kinahanglan mo undergo sa mo bag-o mo matagaan o usa ka method kung hunahuman na mo o pa-check up para at least mahatagan mo right information, tapos maka-choose food mo, makabalo pod mo kung sa mga advantage, mga side effects sa usa ka method. Okay, dili man na pwedeng mangutara mo ngadto sa inyong mga kaila. So kinahanglan a right person ang makahatag ko sa inyo na impormasyon na tama sad. No? And then ang bahin pud sa ato ang permanent family planning method. So naara tay duha ka family planning method, ang katong ginatawag na BTL or bilateral tubal ligation para sa mga babae, tapos ang vasectomy para po sa mga lalaki. So kinahanglan mo undergo lang gihapon mo og counseling, tapos para balaan po ninyo ang mga impormasyon po bahin na ato. So kinahanglan kay ninyo og kanang mga desisyon na dili na jud mo gusto na mga anak, no? So nara na sa inyong mga katungod na inana, no? Okay, kani manggong family planning dili ingon na porke mo adto mo ngadto sa clinic na ipamugo sa inyo ha na kani gid inyong gamiton mo insist jud na kani dili man na siya sa way pug sanay na mo gamit ta og mga method. So ay mo pud ang katungod na mo choose ka kung sa imong gusto, no? So katulang tanan mga kaina, naghinaot ko na namin ang katunan sa atong pag storya nako sa inyo o na-share nako sa inyo ha bahin sa atong family planning methods. Daghang salamat ug amping mong tanan. Kung naa pa may mga pangutana, just comment below para sa atong next vlog. God bless!